Isa, og mag-oversupply so mo barato og maayo unta ang presyo sa mga baboy ngadto sa mga konsumidor pero ang side na lang pod sa mga namuhig baboy sa mga importers pwede raman silang dili mag-import og tan-aw nila dili na profitable ang ilang importation. That's correct. Kaniya ta sumpayan ko na naghanag yung nanaway ni gobyerno bangag oy pastang ilara gyud panagaba. Padawa ni pagawas og executive order. I think pirma lang sa tingali ito sa Laurel Cho nga gakagot sa ning ngipon aning ukoy. Ang susiha din is ground og unsay hitsura sa mga namuhi ay baboy. Backyard hog raisers matod pa nila 70% ang nagsupply og mga karning baboy sa atong mga kamerkaduhan. Tanawa ra adto dito ka sa mga merkado, ang ilang basihan, tingali ka na lang na Stevie, nga ibalita, magabi nga, di mahal ang presyo baboy, di ay 400, di 300. Ang feeds karon hapit tag 2,000 ang sako. Gani, ugma, ako itong imbitar ang taga-bimig, partis baboy nila nga, kung kay kani, grabe man ang epekto. Ganahan pa ka mamuhig baboy, nga nung dili, man yun, ang mga mag-uuma mo atong hatagan o higayon, nga makapamuhi og daghan, aron dili ta magsigig salig og import. Tanawa ra ultimong asin ha, kanang asin lang. Naman day asin lo kato si Kwan. Congressman nga taga Bicol katong iyang party list si Kwan. Dili si Lee, Lee apelyido ato. Dili si Lee Masikampo ako lang basmate. Si Wilbert Lee, kato Wilbert Lee. Di pa ko kay bawo na day asin lo, nalimot ko sa meaning anang asin lo kay at ultimong asin. Ipang-import na ito pa, kahanggawa gining gobyerno, lalimang ka ang Pilipinas, gilibutan, tagdagat. Nganong mang-import ba tag-asin? Ang bugas. Nganong ang bugas, kadaghan na ito, kadakog hektarage, nga katamnan og humay. Katong mga og humay, kami mais. Nganong mang yun nga, magsige man tag-pang-import, nga makatanom naman ta ng simple kay pagkatanom. Tungod kay ang kinisang las gobyerno, labi na yun, gikan diha sa mga Buayas, Department of Agriculture, dunay kwarta. Dunay kwarta kung ang mga importers hatagan ilang extra nga tonnage kung pila ray ilang gihatag nga minimum. Tanawa, assuming pananglitan lang, doon na kay hatagan ka og importation permit of usa ka gatos ka tonelada. Tumisay og tarong. Pero usa ka gatos ka tonelada, og i-quadruple na sa ito mga 400 toneladas na. Ubos kayo na og importation tax. Tungod kay kanang gitawag na customs duties and taxes. Ubos kayo na kay pagkaon man. Gani, kanang gitawag nila og mga, even ang mga prutas nga dili mabuhi ni Pilipinas, like kanang mansanas. In English na boss? Apple. Apple. Mansanitas man nila ito ara mabuhi. Kaya apple, dili po ito Apolinaryo. Basi atong AFTA. Katong AFTA, panahon pa rin Jimmy ha. Gloria Macapagal Arroyo, ubos ang General Agreement on Tariffs and Trade. GATT. Gloria Macapagal Arroyo, yan yung balaod? Unya, naanay gitawag nilang AFTA, Asian Free Trade Agreement. Ang Pilipinas, dili kabuhian, anang gitawag nilang mansanas. So, ang mahitabo, kanang mansanas, inig-abot dire, tax-free na. Kay ubos anang maong kasabutan, o agreement o kasabutan, dili na nimo pwedeng buhisan ang mga gikinanglang mga prutas o pagkaon dinis Pilipinas kung dili ta mabuhian ang maong tanom. Pero kanang mga humay o apotong usang sus inahanan na nilang Camel, kanang senador Camel og ni Mark. Utro sa to naghimo-himo sa jagbalaod kanang RTL rice tarification law nga matud pa pabor ko no sa mga konsumidor kay mubarato ang bugas kay nay daghang baligya dito Vietnam ug Thailand. Alimang kahanggaw ang kalakiha. Nganong dili magyud mag-budget ta og mga dagkong pondo para sa mga mag-uuma. Nganong adto man gyud flood control ni Peter Calderon. O ba? Nganong adto mas flood control ni
Martin Tabalos na sumol. Yun ani kangilad ning gobyerno ha. Dili maning kamot nganong gadtos mga pobreng mga mag-uuma nga mo'y nagbuhi na to. Simple kayo. Dili kasapi ang mga tulisan sa gobyerno pinaagi sa pondo sa mga mag-uuma kay dili na nila makuhaan og isupi. Piting hanggawan ng kalakiha. Tanawa babalit sa daghang kayong karning baboy dito sa gawas. Aron mo idugang kuno kay nagkuwang ang supply. Matay grabe ha. Huwag yun nila. Una-una ang ilawom ni ang katong ground og doon na sila survey. Kanang Philippine Statistics Authority. Di kayo gani na ka-epektibo. Antugin mo. Pila may presyo sa matag sako sa feeds karon. Pila may presyo sa karning baboy ngadto sa merkado og pila may presyo sa kanang buhi ba paliton timbang wala. Wa nila na kumparaha nga nganong mahal man ang presyo sa karning baboy dito sa mga kamerkaduhan. Nganong barato man ang live weight. Tungod kay nagsubra ang supply sa karning baboy, gituok po sa mga negosyante nag-abot dito sa merkaduhan ang presyo. Ba? Ikaduha, kung ang gobyerno maningil og buhis barato ra, nganong kita nga mga trabahador fix man ang atong buhis. Naloko na. Nganong magsige matag buhis aron ifinansa ng mga kawatan og madunggan mong may krama. Uyawa! Pawa! Sigitan mo yawa. Uyawa! Pawa! Mo na may tabo nimo. Kaning giingon natong giingon nga lain na pong kabuang sa Department of Agriculture. Minimum access volume ang kanang tawag anang kanang MAV. Sige na ko nang gibalik-balik kani adto dire tungod atong rice tarification law. Karon di ana po'y karning baboy naag po'y minimum access volume. Ganong tagaan maginatong dagko kayong kanabang dagko kayong gidaghanon sa mga importer nga maka-import o mga karne nga pwede na buhion na to dire. Sa una, high school, elementary hangtod sa high school pa ko, kaning mga classmates nga o mga batchmates nga naminaw. Even si Edmond Alvear, ang negosyo siyang ginikanan baboy pod. Kami, nga nabuhig baboy, yun ana mi. Unya, kaniadto arang-arang pa kay dili kayo grabe katuok ang presyo sa buhing baboy nga paliton gikan sa among hiktanan. Kay kanito mahal, di man mahal kayo ang feeds pod, dili pod daghan pa kaayong kawatan atong mga panahon na. Ang panahon atong Oriakino, panahon atong mahal aning bangam. Mao ba? Tangil ara ng gobyerno pagkaluuyas mga Pilipino sige tagsalig ang importation. Ngano mamalit man kita atos gawas nga naam na dis ato susayon na kay buhi ang baboy. Kala kay ilaw kapo automatic na mga tulo ka buwan wa na. Kot pa tos mama bisag way katol kay ibaligya ko ahat ng baboy kiting bayan sa eskwelahan. Karon ganahan pa ka mubuhig baboy nga pirmi alkanse. Nanggaw ning gobyerno sa tinuod lang pagkaamawag yun paita.